Matugpa sa SONA ni Presidente Bongbong Marcos nga niubos kuno ang crime rate sa Pilipinas. Kung ikaw ang pasultion, tinuod ba nga niubos ang crime rate sa nasod sa Pilipinas? Ikumpara kuno ang mga panghitabo karon og sa mga nakalabay nga mga administrasyon, asa may mas daghang krimen ang nahitabo. Sa panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, daghang tinuod ang mga nangamatay, pero kasagaran sa mga nangamatay, mga drug addict, drug pusher, drug protector, rapist, kawatan, tulisan, pagsara ka makadungog o naay gitulis o niya gipatay, panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Panagsara ka makadungog nga naay ginugos o niya gipatay sa panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ngano kaha nakasulti si Presidente Bongbong Marcos nga niubos ang crime rate sa nasod sa Pilipinas. Aw hinuon ang atong presidente nagdepende ra pod ni sa report gikan sa iyahang mga opisyal sa kapulisan. Tingali gamay na lang kaayo ang mga nablatter nga krimen sa mga sakop sa kapulisan tungod kay ang uban nga mga mabiktima sa krimen dili naman mapablatter, anha naman noon magpablatter sa Facebook. Nakabantay mo uban nga mga biktima sa pagpanulis, pagpanglagni, pagpangawat o pagpanguot, ang uban di na muadto sa police station para magpablatter. Di na muadto police station tungod kay anha na sila mangayo og simpatiya sa Facebook. Ngudayon og post o niya ilang i-shout out ang mga suspect o niya ilang isaysay kung unsa nahitabo nila. Di na lang muadto sa police station para magpablatter, mga kabombo. Base mauni ang hinungdan nga niubos ang crime rate sa Pilipinas tungod kay gamay na lang kaayo ang natala nga krimen sa blatter book sa mga sakop sa kapulisan, kaya ang uban na biktima di naman mapablatter, mudayon man og post sa Facebook. Kung ako'y pasultion, namalik ang mga kriminal karong panahon na tungod kay dili agresibo ang kampanya sa illegal nga drogas. Dili sama kaniadto nga magpunto ang mga kriminal kay nahadlok nga pamatyon. Kasagaran sa mga kriminal karon mga drug addict. Kung mantama gani mangawat, kung mantama manulis, kung mantama manglungkab, kung mantama manglabni, manguha og butang nga dili iyaha para naay ikabaligya, ika-follow-up og suyop og sabu. Ang uban kung mantama kay mag-sex trip, mag-tripping og sex, mao nang naay mga report nga diri mga babae nga ginugos gipatay sa silingan, na ibang mga amahan nga drug addict o nayon og lugos ilang mga anak. 85% sa mga piniriso diha sa mga jail facility related sa illegal nga drogas or mga drug addict or mga drug pusher. Tungod sa kawadon, ang ubang mga tao kapit sa patalin, mamaligya og sabu aron makakwarta. Kung dili masumpo ang kining illegal nga drogas diri sa Pilipinas, daghan gyapon ang mga drug addict, daghan gyapon ang mga kriminal, wa gyapon tay kausaban, dili gyapon safe ang pag-uli sa itong mga tasatagsa ka mga kaigsuonan, ilabi na ka mga call center agent, no? Dili gyapon safe na muuli tagkadlawon. Kaya kanyo ra bang mga drug addict, ha? Kanyo mga drug addict, di rabani mo ila og silingan. Muna nga para kanako nakabombo, muraga imposible man tuhuan nga nilubos ang krimen sa nasod sa Pilipinas gamitan kay daghang mga addict, daghang mga addict kung panahon na mga kabombo nga sagad sa mga muhimo og krimen, mga drug addict man. Ako sa kapalos ng lahat ng mga importante nga mensahe sa Yapo standby.